No, not that. Oh, shake, mango, and graham. Wait, Seargao. Yan isa. Yan isa Seargao. Seargao. Nanda, shake. Yan. Oh, yami sa Seargao sa Argao. Uban akong anak si Koan. Oh, nag-snack mi dire. Lami kayo ang shake nga ilaog. Kini si Lyle Dok. Niuban na mo sa Seargao. O ang kanang nasa ako gihapong apo si Ciara. Mao kini ang nindot kayo ang ilang kuan dito. Nya lami kayo ang shake nga among natilawan. Ganahan pagari ko nga moadtog balik kay mutilaw ko atong shake nga mango shake nga among natilawan. O enjoy kay ko tungod kay lami ang shake nga among na order. Mungkin ang Seargao di ay diri sa Argao. Kung ganahan mo adto lami jud kayo akong ika-suggest niyo. Lami jud kayo ang ilang shake, ang ilang mga sandwiches ito. Ug mao ni ang ilang sa gawas dagat na niya. Nindot kayo dito, hayahay jud kayo. Kung gusto mo magpahayahay, ato lang ato sa Seargao. Okay, mauni ang sa gawas. Nindot kayo, hayahay. Muni, Okay, salamat kayo sa inyong kini akong anak si Ciara, ang akong apo. Gusto ko mabalik nga rin. Okay, thank you.